Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, nining santos nga misa padayon tang magampo alang sa kasulbaran ining atong giantos na dugay-dugay ng panahon nga pandemic. O gato sang padayon nga iampo pasalamatan ng Ginoo sa tanang mga tao nagtabang nato dinhi, ato mga benefactors, mga donors, tabang sa ato mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan subay sa imong balaod sa gugma. Himua nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo aron mudangat kami nganha sa kinabuhing tunhay kay alang niini imo kaming gibuhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa Ecclesiastes. Kawang ug walay kapuslanan ang tanan, mingon siya. Sa tibuok mong kinabuhi, magtrabaho ug maghago ka, apan unsa may makuha mo niini. Ang usa ka kaliwatan mutungha unya mahanaw ug mutungha na usab ang laing kaliwatan. Apan nagpabilin nga mao gihapon ang kalibutan. Magbalik-balik gihapon pagsidlak ug pagsalop ang adlaw. Muhuros ang hangin ngadto sa bagatan ug unya ngadto sa amihanan. Maglibot-libot lamang kini, unya mo balik sa iyang gigikanan. Apan ang tanang suba, nagadagayday ngadto sa dagat, apan wala gihapon kini mapuno. Mubalik ang tubig ngadto sa tinubdan sa mga suba, ug mudagayday na usab kini ngadto sa dagat. Ang tanang butang, makahatag og kalaay nga dili matukib sa mga pulong. Dili matagbaw pagtan-aw ang atong mata, ni matagbaw pagpamati ang atong dalunggan. Apan nahitabo kaniadto, mahitabo gihapon, ug ang gibuhat kaniadto, buhaton gihapon. Wala gayoy bag-o dinhi sa kalibutan. Moingon sila, tan-awa, ani abay bag-ong butang? Apan dili kana bag-o, diha na kana sa wala pagani kita matawo. Walay nahinumdum sa nahitabo kaniadto ug nakalimtan ug hikalimtan ang mahitabo karon ug sa umaabot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalampanan. Sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalampanan. Gipabalik mo ang mga tawo ngadto sa abog. Nagaingon ka, balik o mga anak sa mga tawo. Kayong usa ka libo ka tuig sa imong atubangan, ingon og kagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na ug ingon og usa ka pagbantay sa gabii. Sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalampanan. Gitapos mo sila diha sa ilang paghikatulog. Sa sunod nga buntag, sama sila sa mabalhinong balili, nga sa kaadlawon mutigib pag-usab, apan sa pagkagabi malaya ug malarag. Sa tanang panahon o Ginoo,
ikaw ang among lalampanan. Tudloi kami sa matarong nga pag-isip sa maong mga adlaw, aron makakabot kami o kinaadman sa kasing-kasing. Balik na o Ginoo. Kanus apa, kaluy ang imong mga sulugoon. Sa tanang panahon o Ginoo, Ikaw ang among lalampanan. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pananaasab kanino. kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Herodes nga maoy nagmando sa Galilea nakadungog mahitungod sa tanang nanghitabo ug nalibog siya pag-ayo kay may mga tawo man nga nag-ingon nga nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon usab ang uban nga mibalik si Elias samtang ang uban miingon pagayod nga nabuhi ang usa sa mga propeta kaniadto. Mingon si Herodes, gipapunggutan ko na si Juan, busa kinsa man di ay kining tawhana, nga daghan mang butang ang akong hidunggan mahitungod kaniya. Ug midugang ang iyang tinguha sa pagpakigkita kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Praktikal kaayo ang gisulti sa unang pagbasa mahitungod sa kamatuoran or sitwasyon sa atong kinabuhi. Kaning basahon sa Ecclesiastes ba? Nagtug-an siya nga wa gyoy kapuslanan ang tanan. Kay nagbalik-balik ra gyud siya. Nagbalik-balik ba? Di ba? Way kapuslanan. Naay matao, niya ikasudugayan, patay. Na nasay matao, patay. Sige, maura gyud na. Sige kag kaon, unya masakit ra gyapon, patay. Sige kag paningkamot, matay. Sige misa, sige kolekta, patay. Kanang ina, gyud ba? Balik-balik lang, sidlak adlaw, saup, sidlak, saup. Ana. Himo taning simbahan niya, guba. Repair naman, guba naman, tangtang naman aning center aisle, butangan na saan, bakbako na saan. Ang balik-balik lang. Labaw na nang imong tupad, naong nga na, gabalik-balik lang, kada buntag, igmata ni mo, maaura gyapong naong nga. Di ba? Kabantay mo? So, ay kapuslanan. Nya, sige tag paningkamot, muratag gagukod sa way kapuslanan. Muna si Herodes, na-stress siya. Nga naman, iyang gipunggutan sa liog si Juan kay samo kay tanan, sige giyaw-yaw niya mahitungod anang sala, putlan bitas liog aron mahilom. Ni ana man say lain na sad, Jesus na sayngan, sige na sa iyon, sala. Kinsa naman sa ning tawhana? Dito siya nakaamgo nga balik-balik ra gyud ay. Balik-balik ra ba? Kana makikontra ka sa imong silingan, haron kuan, balik-balik ra. Kanang makig-divorce ka sa imong bana, aron kunuhay makakita kag the right one. Maora nang kinaiya. Ikakita na sa nimog laing laki, na tuan na sad, lain na sa problema, divorce na sad ka. Igsunod na sad, divorce na sad. Muna ang uban in taon, tagutlo na ka-divorce. Wa lagyapon kakita sa right person. Nga naman, wa lagi kapuslanan ning tanan. Ay pagundangon taning misa.
Sakto? Dili. Sabi nga naman ko na, unsa may nagkapanindot sa kinabuhi ko na, inigbasa ni mo rin, masayo pero mangyapong ka, sama ni mo na. So, unsa may makapanindot, ana. Wala, gyapon. Oh. Bitaw, mga igsoon. Ningon diri sa atong tubag sa Salmo, para nako mo ni maghatag o gamayng solusyon, no? Matod pa sa atong tubag, sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Mahimo ra gyung makahuluganon ang atong kinabuhi dinhis kalibutan kon adto ta modangop sa Ginoo. Di ta modangop sa atong kaugalingon. Kana, mao ra gyud na siya. Kung ang imo ganing kaugalingon imong dangpan, mao'y imong tagbaon, mao'y imong hatagag proteksyon, patay ka diya, mas stress jud ka parehang Herodes. Pero adto ka modangop sa Ginoo, ang tanang butang mahimong makahuluganon og valuable na ay bili. Pananglitan, kanang imong paghigda og pagbangon. Monotonos man jud kay nas tanan. Higda nya mata bangon, limpyo, mahugaw na sad, limpyo, mahugaw na sad. Manglaba ka, igong magsulob, labay, imo na sang labhan, magsulob, labay, imo na sang kapoy, di ba? Pero idangop sa Ginoo, idangop ba? Unsay pasabot ana? I-offer ngadto sa Ginoo. Nga Lord, kining akong paghigda, pasalamat ni nga gitagaan pa ko nimong higayon nga makahigda pa ko. Higda rin ka. O makahuluganon kaya na siya. Mingon ng Ginoo, hinomdumi nga pwede na kang di nakabangon ugma. Ang kabitaw Lord, no? Kara na gina siya. So inigmata ni mo ikaugma, igbangon ni mo, hala Lord, di ba naingon ka last night nga pwede na ko di kabangon? Siya, siya, karon nakabangon lagi ko. Siya, pagpasalamat isa, hala no, kanindot day nga nakabangon pa ko. Saan ka to na ko pagbayad akong utang, Lord? Maningil na ba to karon? Yan siya, ay sa pagkunahunaan na kay basig wa to kabangon ron. Ana, ikabitaw, Lord. No, di ba murag makahuluganon kayo? Ana, uy, sus, pagkataod-taoran o pag ka kapamahon, nuktok naman siya, day, asa man tong imong gisa, hala, Lord, ana lagi, nakabangon lagi sa pagpasalamat, nga buhi pananaan. Ana. Siya, unya usa mo ni nako, Lord, nga di pa man ko kabayad ani ron. Siya, isulti lang ang tinuod. Sulti ang tinuod nga nahitabo. Amo na mo sulti kaniya dahil katong akong giingon nimo last week ba nga karon ko makabayad kay naay kwartang moabot ako ra gitong pakaaron ingnon para dili ka masuko. Ha tamparoson day ka. Buang mo day ka di ay tamparo hago-hago kag pare nako din. Ingna day Lord gitamparos man ko sa ipatamparos lang sang pikas. Di ba? Magsige mo istorya sa lipong man ko Lord sa tumba lang ha. Tumba mo lakaw to na mayra kuyapan ka din sa Lord to na nilakaw sa tunawa di makabayad kag jutay. Manindog na tayo. So mga igsuon, magampo kita ngadto sa atong amahan nga unta dunggo niya ang atong mga pangamuyo labi na gyud sa atong pagampo nga mahunong na kining pandemic. Busa mo ingon kita, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo, mga kaparian ug mga relihiyoso, nga ang Espiritu Santo kanunay magiya kanila diha sa ilang misyon sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa atong nasod, nga ang gugma, kalinaw ug kayusa, maghari na sa kasing-kasing sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 virus, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug sa ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa salugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama
ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga nangamatay na, nga ang mga pag-ampo sa ilang mga kaigsuunan, magdala kanila ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Mahigugmaong Amahan, paminawa ang among mga pag-ampo, dawata kini kay among gihala dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigul ikaw, Diyos sa kanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatamon, nadawat namo kini nga mong gianan, ang panumino nga abot sa yuta, muginamasa kamo sa mga tao, mahimo sila kalanon sa kalagalang kanamo. Daigurang Diyos, daigurang Diyos, daigurang Diyos ang tuwid sa Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdaig sa paghimaya sa iyong ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma, himua nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Hesukristo imong anak nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man naging harian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipakita nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Iniwan ang lawas, akong gihatag sa inyo kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang giula sa inyong kapasaylohan. Dawata kini sa akong handumanan. Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi niining Eucharistia, padayuna ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma, himua nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mi kalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan ining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kadasig, divine inspiration. Nya mahitabo ra ni kung idangop nato, i-offer nato ang tanan natong buhaton
ngadto sa Ginoo dili para sa atong kaugalingon. So atong padayong iyampo ang ato mga ni-pledge og mga hinabang dinhi kay napay ubay-ubay no, mga sobra pa na mga 800,000 ang wala pa nato madawat nga mga pledges. So yampo nato nga wa untay kakulian sa ilang kinabuhi niya mapadala unta mapadala na. So kamo sang na naghatag og donation dinhi simbahan, ako lang sang ipahibalo dinhi nga palihog og check kung naa na ba mo'y confirmation sa inyong gipadala. Unya wa gani i-message ko sa Messenger or diha sa cellphone aron ma-check sa namo kung na-confirm na ba sa inyong gipadad-an nga nadawat na. Wa pa gani kana tiksi ko kay na ipipila nga wa magka-coordinate. Ihatag yun ang inyong confirmation. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.